Kaya't akong gitukod dito sa luyo sa bungtod. May atop kininakugon, haligi kawayang guod. Ug ang gamay na kong kaingin, gitamnan kog mga saging, namuhit kog mga hayop, baboy, manok, kabaw ug kanding. Kung ang adlaw mo sa kagabi, ondayon mo tikiyot, ang mga manok mamatog, ang hayop sa pangatulog. Iningabot sa kaadlawon, ang manok mo tugtugaok. Oras nas akong pagbangon, magluto akong tinughong. Ug dayon ako nagninyo kaninyo on nga tinoyo, kang nanay kini nga hangyo, kang tatay kini nga sugo. Ang tinuyong kaninyo on ginikanan, mabuy agdon, ilang kining sabot-sabutan, ug kaslon kung magkauyon.